12, verse 15. And he said unto them, take heed. The word take heed, beware, not a word. And beware of covetousness, for a man's life consisteth not in abundance of the things which he possesseth. And he spake a parable unto them, saying, the ground of a rich man brought forth plentifully. And he thought within himself, saying, what shall I do? Because I have no room where bestow my fruits. And he said, this will I do. I will pull down my barns and build greater, and there will bestow all my fruits and my goods. And I will say to my soul, soul, thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. But God said unto him, thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then who shall those things be which thou hast provided? So is he that laid up treasure for himself and is not rich toward God. Let's pray. Our Heavenly Father, thank you so much, O God, for your people who love you so much. And ilang giuna Ginoo ang pagsimba, ilang giuna ang imong buluhaton. Lord, help your words, help me, O God, to preach thy word. Lord, wala ko'y mahimo kung wala ka, that they will understand, we understand, O God, unsa ka importante ang imong kabubuton, ang imong buluhaton, O God, that muni among priority nga among masabtan sa mga Kristohanon, you know, nga ang nining kalibutanad ang pinakaimportante, dili ang kwarta kundili ang pagsunod diha nimo. Lord, you are the source of material blessing. You are the source of joy and abundant life, O God. Lord, pwede kami daghag kwarta, pero ang among kinabuhi wala mi, dili mi malipayon, because you course everything we have, O God, because we are not following you, your order, your commands. So Lord, please help us. I ask the Holy Spirit to mapuno nako o makigsulti sa imong mga katawhan. In Jesus' name I pray. Amen. Dagan salamat. Now I want to, you know, there is ato, ingon sila, Pastor Mawali, very serious. No, pero I try to make a joke, no, this morning. Si Juan, mo siya sa Amerika, and then nag-interview siya sa US Embassy. O kay ang iyang anak nga babae na minyo og Mexican American. And then the US Embassy ang officer ng utana niya, immigration, aw ang diha sa US Embassy ng utana niya pag interview niya. Where you stay in America? And he said, sir, Jose Calderon. He said, what? Jose Calderon. Can you spell it? He said, J-J-O-S-A. Ah, Jose. Now in America, you pronounce J as H. Jose Calderon. You understand? Yes, sir. How long you stay in America? And then si Juan sabi niya, nagunahuna si Juan, J na naman, January to July. Problema na po siya. Pero ingon ang officer, you pronounce J as H. Siya, sir, January and July. And the person said, denied. Maayo na lang nga dili ingon na sa langit no, masayop tagtubag ning abot na to ba pabalik imperno ta kada sayop tagtubag. Thank God that our salvation is not by works, by faith. Amen. Now unsa man ang atong sakto nga kinaiya nga gisulti sa pulong sa Dios may tungod sa kwarta? What is our right attitude of the believers about money, about material things? Kung masayop ta niini mo hinungdan nga wa tay kwarta. Kay ang Diyos, dili siya mo panalangin sa mga Kristohanon nga wata nato masabte. What is God wants us to have a right attitude toward riches. 70% sa atong problema connected sa kwarta. Ingon sila,
Kung tanaw ni mo mga tao, istoryahon ni mo 70% of their problems about money. Doon ay pastor na a senior pastor, doon sa conference, and we have a speaker, American speaker, American pastor. And nagtanaw niya mga Pilipino, murag nagi mga problema ba? And he said, what's their problems? Ingon ang host pastor, pastor, their problem is money. Diba tinood? Zay ko lang atong kwarta. Nag-away tatungod sa kwarta. Problema sa utang. Nawala ang kwarta tungod sa investment. Ganili kabubuton sa Ginoo. Now, if we have right attitude in earthly riches, we have also right solution of money. We have also the right solution of our problems. Ang mga tao nga wala sila maayong attitude about money, mauni mga tao nga nagproblema ang kwarta, mauni mga tao lisod ang ilang pangwarta. Now, there are four biblical goals about riches. Four biblical goals about riches. But this morning, there's only one goals nga atong mahuman karon. Number one, to be rich toward God. That's our goal. We want to be rich toward God. Now, atong ibasa din hi, sa atong ibasa sa Luke chapter 12, balik ko na ito basa sa 20 or 21. But God said unto him, thou fool, this night thy soul shall require of thee, then who shall those things be which thou hast provided? Verse 21. So is he that laid up treasure for himself and is not rich toward God. Now doon ay sa kataong dato, and then his field, daghan kayo ani. Engon siya, unsa kaya kong buhaton, nadakko kaya akong ani. Siya, well, ang akong mga budiga, akong kamalik, akong gubon, yung maghimo ko, dakko pag yun. And then may ko soul, drink, eat and be merry. You know, this rich man, wala siya magunahuna sa buluhaton sa Ginoo. Wala siya magunahuna sa yung spiritual things. Ang yung gunahuna is all material things. And maigsoon ko sa Ginoo, daghan sa mga tao, even Christian, they think only material things. Ingon na Ginoo, dili ako nagsulti ha, the word of God. Fool! Siya, buang ka, mamatay ka karun. Mga ikson ko sa Ginoo, it's wrong to say fool, but it is the word of God. Na in the sight of God, buang tanga tao, kung ang atong pangunahuna, material things, wala itong magunahuna sa espirituhan ng mga butang. Now, nakakita mo tao nga naglakaw sa kalsada, nagkaog sagi, gilabay niya ang unod sa sagi, gilabay niya, gikao niya ang panit, sa buang yung tawana o. Di ba tinood? Sa naunsa, maiksoon ko sa Ginoo. The work of God, spiritual things is mas dakog bili kaysa material ng mga butang. I'm not saying material things wala value. No, it's valuable. We cannot, you know, di tayo makatukod ng church building without it, without money. We need money in the ministry. Pero sa atong kinabuhing Kristuhanon, dapat atong masabtan nga ang atong kinabuhi nining kalibutan na mulabay lang ni siya. And all our deeds for Christ. At anan itong gihatag, at anan itong gihimo para sa Ginoo, doon natay reward dito sa langit. Now, doon ay sa kataong dato nga iyang unahuna, kwarta ragyod, ang gikinahanglan sa tao. No. Now, this parable too, that's to consider the work of God in our riches. Why? Una, kay wala ta masayod kanus akwahaon sa Diyos ang atong kinabuhi. Wa ta masayod nga pag grabe ni mong paningkamot, isa mo pahuway na ko, magsuroy-suroy na ko, niya gikuha ang imong kinabuhi. Niya kay imong asawa, bata pa, imong bana, bata pa, imong pangutan, dong, dahi, kung mamatay ko, maminyo ka. Ngayon siya, dili na, ay tuo na. Ikaduha, wala kay kwarta nga naa, madala sa imong kamatayon. So, ita kadala sa atong kwarta. Bisag piso, wag itay mada. Ingon sila, pilamay yoy nabili ni Henry C. pagkamatay niya.
I will tell you, all, he left all his money. Sa diyang namatay si Henry, si Wagit siya'y nadala nga kwarta dito sa langit. Na maiksoon ko siguro, the same natong mga Kristohanon, bisa pag unsa takadato, wagid tayo madala. Ba't ang atong madala dito sa Ginoo, mauragin ang mga kalag na atong nadala dito sa tilan sa Ginoo, mga atong mapaabot dito sa langit, unsay atong kwarta nga atong gi-invest dito sa buluhaton sa Ginoo. Now, doon ay upat ka klase ng Kristohano din sa church. There are four kinds of believers in the church. Una, number one, pobre pero dato sa pagtabang sa buluhaton sa Diyos. Doon ay mga tao nga pobre sila sa material ng mga butang pero dato sila sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. I still remember sa una sa bata pa ko, doon ay member sa church, nagbantay siya siguro 6 hectares ng kalubian. He's a farmer, doon na siya garden. Every time nga doon na may mission conference, siya mo angkon sa baboy, bugas, halos tanan, siya mo magata. I still fresh in my mind nga makita na ako, nga gikan, muta na ako gikan, asa ang baboy, gikan niya. Pero pobre siya. Kini nga mga Kristohano, nako ang ilang paglaom nga sila i-bless sa Diyos kung sila, they will work hard and be honest. Like the churches of Macedonia, 2 Corinthians chapter 8, verse 2 and 3, how that is a great trial of affliction, the abundance of the joy and deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Bisagunsa sila kapubri, pero dato sila, abundansya sila diya sa paghatag. And verse number 3, for their power, I bear record, yeah, beyond their power, they were willing themselves. Can you imagine this kind of, you know, Christian in Macedonia? The churches of Macedonia. Kani nga mga tao, hindi sila mga dato. But the Bible says, beyond their powers. Bisag dili na nila madaog, mahigsoon ko sa Ginoo, but they are willing themselves to support sa buluhaton sa Ginoo. Na sila sa grabe nga kapubriyon, pero abundansya sila muhatag. Ang ilang prioridad mo ang tabang sa buluhaton sa Diyos. I cannot imagine unsa nga mga sakripisyo ang ilang gihatag. Doon na sila kalipay diya sa pagtabang sa buluhaton sa Diyos. Ikaduha ang klase ng Kristohanon sa church, dato pero pobre sa pagtabang sa buluhaton sa Diyos. Doon may mga Kristohanon, dato sila sa mga material ng mga butang pero pobre sila sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. They are in danger that they will not be happy about their money. You know, Christian, God can bless us more. And also, God can curse us in our treasure. Dagang mga butang, dagang kong mga dato nakita, they will not, you know, enjoy silang kwarta when they are old because their children are fighting because of their money. Sana kay mga anak magpinusila tungod sa kwarta. How pino, unsa kasakit sa usaga ginikanan nung makita niya ang iyang anak, ingon niya na. Sa una sa salesman pa ko, I travel sa Mindanao. Doon ako'y delivery van. Muna amigo mi ni Yukom, kasi Yukom akong gikuha nga akong assistant salesman. And then, every Sunday, kung di kami mag-Sunday, mangita kong church, nga dito kong masimba. Then one Sunday, dito mi sa suok-suok ng lugar sa Davao, doon ay usa ka Baptist church ito, daan na kayo. Wala pa ang Second World War, naa na ang simbahan. Can you imagine how old is that church? Then doon ay 82 years old. I asked them, Lula, ikaw mo unang member dre sa una pa ni, isang dili, ang akong mama pa. And then, gitanaw na ako ilang listahan. 8 hectares ang ilang property. Gwapo ilang building, akong gitanaw. Faith promise offering, akong itutukan, 1595. Nakaingon ko, grabe no. Usa ka bulan na ha, 1595. Ako nakasuway ko og wali og mga membro nga tan-aw nako mga arang-arang yung kabutang. Siguro ang tindan sila 200. I will not mention the city. One pastor invited me to come and to preach. And then I preached the church. Then after that, yung unang pastor, ginanya mga deacons, okay?
The church is run gi ang nagdumala mga deacons, ang pastor murarag sulugon ba moy palimpihon, wali, pagsunod tuig kung di ilang gustuhan pulihan. Inaot nung atong deacons dili ingonana ha. And then ina niya mga deacons, well maguna lang mi ni pastor eh, kami na mag-order sa restaurant. And then nag-order me dili good kwan nga restaurant kanang sikat kanang ang order tag 220, 150. So nag-order ingon na pastor, can you please order kung say gusto nimo. And nag-order ko gulay and fish, mga tulo ka klase. Pag-abot sa deacons, gitanaw nila among order. Ingon siya, pastor, alis na taning order kay mahal ni. Then they said rice topping lang 79. What? Mga ikson ko sa Ginoo. Ang gusto sa Dios dili lang ta kun dato tapato sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. In Proverbs chapter 13 verse number 7, there is that maketh himself rich yet hath nothing. Kunay mga tao nga dagagwarta pero wa sila ikatabang sa buluhaton sa Ginoo. But there is that maketh himself poor yet hath great riches. Doon ay mga pobre nga ilang gipakadako ang ilang kaugalingon sa pagtabang sa buluhaton sa Dios, pero doon na sa'y mga gipakapobre ang ilang kaugalingon, pero dato sila sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Number 3, pobre sa kabtangan niining kalibutana o pobre gihapon sa pagtabang sa buluhaton sa Dios. Doon may Kristuhano nga pobre sa mga matilar ng mga butang, pero pobre sila gihapon sa pagtabang sa buluhaton sa Dios. Kumusimba sila, ilang tuyo, tabangan sila. Daghan diri usahay. May nako, pastor, dugay na akong simba. Ngano di Ebrad siya? Wala magyapon ko ni mo tabangi. Na sometimes, may son ko sa Ginoo, I love to help. You know, some of your members, I gisaaran daw okay, brad, padayon, and I'm going to support you. Pero makita na ko ang mga members of church, they came to this church because they want money. Mo palayo ko ni ana, it will not work. I know God will not bless you. If you're here, ako sa usa ka Kristohano, na akong ipatawag, ako sa inginan, brad, kay sige lang, at to sa balay, pastor, kung na'y mamatay, tagaan na itong 2,000. Pastor, dapat ito 10,000. Naunsa naman eh. Inko brad, di yung kapanalanginan sa Ginoo. My obligation is to preach the Word of God. And your obligation, para i-bless ka sa Ginoo, is to help the work of God. And that way, God will not bless you. Doon na sa mga pobre, pero pobre sad sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Walay kasing-kasing sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Ini nga klase nga mga Kristohan, walay paglaom nga i-bless sa Dios materially. Walay sayop, wala kay sala kung natao kaning kalibutan nga pobre ka. Pero when himo kang Kristohanon, gusto sa Dios i-bless kanya materially, if you will not change your mind, gusto lang kag tabangan, di ka gusto ang Ginoo mo, motabang nimo para makatabang ka sa uban, wa gid kay paglaom nining kalibutan. There is something wrong ninyo kung dugay na mo na save o niya ang inyong pamilya, hanto ng inyong mga anak magpitos ng yapon sa kalisod na himo mong stumbling block sa uban. You know why? There's nothing wrong sa atong Ginoo. Why God did not bless me? You know, God is going to bless you, but you need to follow God's principle. You need to work hard and be honest. Say kita mga Pilipino, ang atong gitanaw ang kwarta sa atong ginik, atong mga igsuon, sa atong silingan, masuko tagdi pa bayloon sa kagraduate mo na kung anak ba kung gitabangan pa ko. Nya ngano mang magbuot man kastag iyas kwarta, ikaw ba ni tagiana? Sige la tagtanaw sa kwarta sa imong igsuon, kwarta sa imong parente. That's not your money. Work hard. Amen. And save money for yourself because that's the program of God, that God is going to bless us. Now, kining klase ng mga tao, pobre sila ning kalibutan, na pobre gyapon sila sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Last, doon ay mga Kristohanon nga dato sila sa material ng mga butang. Ug dato sab sila sa pagtabang sa buluhaton sa Dios. And we pray this kind of people, thank God. Doon ay mga Kristohanon that they love the Lord. They love God, they love to sacrifice sa buluhaton sa Ginoo.
dato sa kabtangan o dato sa pagtabang sa buluhaton sa Diyos. Dumay mga Kristuhano na dunahan sila nining kalibutana o gadunahan sa sila sa gugma sa buluhaton sa Diyos. Dunay church sa Middle East na maulaw kong muadto dito, the pastor, sige, invite na ako. Pastor, please, if you are bored and to board, plus, just call me and I will invite you to preach. Pero sana kung kaulawan dito, kay humana ko gwali, all the members, magkuha sila, siguro 300 to 400 ilang attendance. And mostly of their members, daggo og sweldo. Then magkuha sila offering. Ilang love gift na ako. Mostly inihap nila sa ilang offering. Maulaw ko, eh, kaya ko maana dana. Pwede na ikapalit og sakyanan. Ang ilang gihatag na ko nga offering. Ko, Pastor, maulaw ko diha, Pastor. Usay, palitan ko grilo, duha ka buok. Palitan mi ni Jima gold. Ipa-shopping me. Now, may son ko sige, I want to serve God. Kanang, dili kwarta ang akong giapas. Gusto na ko, I want to serve God because I love the Lord. And as a pastor, he always said, Pastor, I know you give so much para sa mga pastor, but this time we need to give also sa imong kaayo namo. Because that ministry, when he started, usata sa church nga nag-support nila. But now the church is a very rich church. But my son ko sa Ginoo, what a blessing. Ito na yung mga tao nga ingon ni Ana. I cannot imagine na sa diya nga paghatay nila ko piring ingon Ana, kadako ang ilang makuha. Now like Barnabas in the country of Cyprus, in Acts chapter 4, verse 36, he sold this very expensive property for the need of the church. You know, Barnabas, he was a rich man, but also he loved to support the work of God. He sold his very expensive property for the need of the church. Like Joseph in Arimathea, he was a rich man. The Bible says he was a rich man. He was a businessman. Siya mao'y naghatag sa lubnganan ni Jesus Christ. Itong mabasa in Matthew chapter 27, verse 57 to 60. Now, si Jesus Christ, his tomb, mahal lang ang magpalubong sa una. His brand new tomb is own of a rich man, Joseph of Arimathea. God will use poor and rich people in the ministry. Amen? We need poor people who love the Lord, and we need also rich people who love God and willing to give themselves in the work of God. In Matthew chapter 6, verse 19 to 20, lay not up your treasure, yourself treasure upon the earth, where moth and rust that corrupt, and where thieves break through and steal. But lay up for yourself treasure in heaven, where neither moth nor rust that corrupt, and where thieves do not break through nor steal. Walay sayop ko magtigong tagkwarta for our future. The Bible told us to save money, right? That's God's principle. That's Bible principle. But there is something wrong in yourself kung sige lang kagtigong pero wala ka makatabang sa buluhaton sa Diyos. Well, sa pagkatinood lang, kung dili patungod sa buluhaton sa Ginoo, undang na kong negosyo eh. Akong gignan na akong asa, if we have 120 m, it is enough for us. Pero tungod kay buluhaton si Ginoo, I will not stop. I will continue. Not for the sake of myself, for the sake of the work of God. Maigsoon ko si Ginoo, ang atong tumonga, the more God will entrusted us with money, the more we have a privilege nga makatabang ta sa buluhaton si Ginoo. But lay up for your treasure in heaven. Every peso nga imong gigamit sa buluhaton sa Diyos, girecord na sa Ginoo dito sa langit. Amen? Wa malimot ang Ginoo sa imong sakripisyo. All is recorded in heaven. Tanan natong kwarta nga gihatag sa buluhaton sa Ginoo. Dunay usak ka tao nga dato siya, pero nagduda siya sa iyang asawa nga dunay lain. Sige sa kukoy-ukoy, wa gi sa kasapon. Hangtod,
Diingnan niya ang iyang kauban sa balag, basta na musud sa itong balahe nga lalaki, tawagi ko. Tawagan siya. Tungod sa iyag yung kaduda na kay niya, lagot siya, sulod siya sa balahe. Dalit niya, sipa ang iyang kwarto. Dito ay ang asawa naglingkod, pero wa may tao dito. Giukay niya, gitanaw niya, wa yun. Isag na kay lalaki na, isag, takka lang man ka. Tungod sa iyang kalagot, kay nagduda gid siya, tanan nga mga butang iyang giitsa sa bintana. Nakita siyang kaban, iyang giasap, isag bugat ang kaban, tungod siyang kasuko na alsa niya. Giitsa niya sa bintana. Niya na heart attack siya, namatay siya. Niya atubang siya dito, wala na sa Bible ha? Atubang siya ni San Pedro. Wala na sa Bible ha? Pag atubang niya ni San Pedro, kaingon sila si San Pedro daw musugat ni mo. Linya ang mga patay, ang mga kalagba, linya. Siya sad, linya sad siya. Sa ikamatian ni mo, sa na-disgrasya ko, Señor Pedro, oh sige, ikaw, siya na gitubag siya. Gitugan niya siya, nagduda ako sa kong asawa. Suko kay ko, gilabay na ko mga butang sa mong kwarto niya, na heart attack ko, namatay. Siya, aw, oh, di ay? Oh, sige. Doon ay gamay nga tao. Sunod niya ba? Gamay ba? Mubo nga gamay? Oh, ikaw! Yung siya. No, niyo Pedro, ako tong tuas kaban. Now, gusto sa Diyos nga mahimo kang dato, diha sa Diyos. Amen? Dato ta sa pagtabang sa buluhaton sa Diyos. Sa amin ang kwarta na to. Mag-wild ka, niya makasood ka sa kaban, patay ragyapon ka. Kasagaran sa mga Kristohanon kung mudaghan ang ilang bahandi, mupalayo sa Diyos. Daghan kay mga Kristohanon na nadiris Pigcarangan. Labi na mga young people, pag nanay, kwarta ganing, wana. Pumpalayo na sa Ginoo. Gusto sa Diyos, the more you have riches, the more you become closer to God. Amen? Mura tagtabanog kung muto arok. Di ba ang tabanog? Kisa may nagdula niyo tabanog diri sa una. Sige ni mong tugutan, basta musaka, pero muto urok, birahunin mo. Ba? So, imis musaka na ta, muto urok ta. Birahun na po tabalik sa Ginoo. Now, keep closer to God when God start blessing you. Na kung diri ang Ginoo, kung diri ang Ginoo, dapat kong gipanalangin na kasi Ginoo, dikit yun sa Ginoo. The more I'm blessing, how with yun sa Ginoo. Dili kay, abang Kristohanon, pag gibless na si Ginoo, palayo. Daghan ang gigayin pa rin, palayo na po kayo. Kuhao na po si Ginoo ang blessing, paduol na po si Ginoo. Iunaan na lang sige ang atong kinabuhi. God wants you to have more blessing, then the more you become closer to God and you have a privilege to help the work of God. Sa unang imong sweldo, 10,000 pa, ang imong faith promise offering, 50 lang. Karun, 30,000 na, 50 lang gihapon. Mga isuhon ko sa Ginoo. Atong ipakita sa Diyos nga we love God. Ato siyang i-priority ang iyang buluhaton. And then God, He will bless us more and more. Now my goal every year, nga akong mahatag na karun siguro, mabreak na. Every year, dako ang kumahatag sa faith promise offering because I know all this money, nga kung natabang sa buluton, sige numuray akong madda dito sa langit. How to be rich toward God? Number one, how to be rich toward God? Unsaon na mahimot ang dato diya sa itong pag-alagad sa Diyos? Una, don't trust your riches but put your confidence to God. Kung doon na kay kwarta, ayaw gibutang, ayaw pagsalig sa kwarta, padayon pagsalig sa Diyos. Kung dili ta magbantay, hinahinay ang atong pagsaling mawala sa Diyos na sa atong bahandi. In Job chapter 31 verse 24 to 25, then lakto ta sa 28, if you have made gold my hope or have said to thine fine gold, thou art my confidence. If I rejoice because my wealth was great and because my hand had gotten much, this is also where, verse 28, this also were an iniquity to be punished. Umusalig ka sa imong kwarta, you will be punished by God, by the judge, for I should have denied the God that is above. Murag imong gi-deny ang Ginoo. Yung ka-Lord, di ko kasalig nimo. Musalig ko aning kwarta.
Si Job nagingon siya, ang pagsalig sa bandi usa kadautan ug ang Dios magkastigo nini. If you try to trust your money, kuhaon sa Ginoo ang imong kwarta. In Proverbs chapter 11 verse 28, he that trusteth in riches shall fall. Mahulog ka, matumba ka. But he righteous shall flourish as bronze. Pero makita sa Ginoo, bisag daghan na kagkwarta, Lord, I will not trust my money. Makita ang Kristohanon, ngayang gisaliga ng Diyos, bisag daghan na sa kwarta. Ano man, makita sa simbahan every Sunday. Amen? Sa una, buha pa sa, dili pa kayo sa dato, naasa sa simbahan. Pag nadato na sa samot, naalang yapon sa simbahan. And remain humble. And then number two, how to be rich for God. Number two, don't love money more than God. And 1 Timothy chapter 6, verse 10 to 12, for the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith, nibulag sila sa pagtuo, nibiya sila sa pagtuo, tungod sa ilang pag-igug magkwarta, and first themselves through with many sorrow. And because of that, because they love money more than God, niabot nila ang grabe nga mga kasakitan. But now, man of God, flee these things and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness. Fight in a good fight of faith, livelihood of eternal life, wherein thou hast also called and hast professed a good proposition before many witnesses. Dili lang ang kunog kwarta, pero ang pagigugma sa kwarta. Labaw sa Diyos ang problema. Atong problema, kapasol sa ito pa, problema din ang kwarta. Well, money is a great help in the ministry. Mahimo kong kapandulan, if I cannot feed my family. Right? So, husband, work hard and be honest to feed your family. Ano man, kapandulan ka sa imong in-laws. Kung dili ka magtrabaho, ang problema, dili ang kwarta, ang problema, ang paghigugma sa kwarta, labaw sa Diyos. That's the problem. For the love of money is the root of all evil. Kung imong kaluton ang mga sala, ang problema, ang gamot gidi ay ang paghigugma sa kwarta. Kung mahigugma ka sa kwarta, labaw sa Diyos, ang kwarta mo palayo nimo. Kaya ang tigiya sa kwarta ang Diyos, God can command the treasure, He can command the blessing to go away from you. Pero He can command also the blessing to overtake us kung mahimot ang faithful diya sa Ginoo as a believers. Ang paghigugma sa kwarta labaw sa Diyos mo'y gamot sa pagkadautan. Ang paghigugma sa kwarta labaw sa Diyos mo'y makapahimong dautan sa tao. Usay ang tao mo patay, mangilad, mangawat, mamakak tungod sa ilang paghigugma sa kwarta. Si Abraham o sa katao nga dako og pagtuo sa Dios, and he loved God more than the money, og dili siya gusto nga maulawan ang ngalan sa Dios sa iyang kinabuhi tungod sa kwarta. Sa diha nga si Lot nga gisulong sa Gomora sa four kings og na dito siya napuyo sa Gomora e gisulong sila sa four kings og napildi ang five kings, including Gomorrah, nga dito nagpuyo si Lot, o girescue sila ni Abraham, o nailog ni Abraham ang treasure sa five kingdoms. Gisulong ang five kingdoms, five cities. Pwede dito nagpuyo si Lot. Ingon pa sa ubang mga Bible scholars, si Lot o siya ka lawmaker sa Gomorrah. Pero nalayo-layo siya, anton, nagpuyo na siya dito. Ingon sa Bible, naglingkod siya diya sa gate. I mean, is a public figure. O, napildi sila, ikuway lang kaptangan, niya silat na hostage siya. And then, gi-rescue siya ni Abraham. Tanaw na to in Genesis chapter 14, verse 21, and the king of Sodom said unto Abraham, give me the persons and take the goods of the south. And Abraham said to the king of Sodom, I have left mine hand unto the Lord, the Most High God, the possessors of heaven and the earth, that I will not take from
treat even as shall shit that he I will not take anything that is thine, lest thou shouldest say, I have made Abraham rich. You know, si Abraham nakita na to. Wala niya gidawat. Instant billionaire si Abraham unta. Pero tungod kay katong mga tawhana nga nagsulong sa four cities, ang treasure sa four cities, ilang gidala? Giapil sila ang pagumangko ni Abraham. Niya girisko ni Abraham si Lot og sa iyang pagpildi niya itong mga tawhana, nakuha niya ang dako kayong bahandi. And then, iyang gidala ang mga bahandi o mga tao nga din gikidnap ingon ang mga hari nga Abraham, iuli na lang ang mga tao na mo, pero kanang treasure, imo na na. Ingon si Abraham, wa ko'y kuhao na ni bisa gamay. Kaya di ko gusto nga muingon mo, nadato mo tungod ninyo, nadato ko tungod ninyo. Gusto ni Abraham nga ang ngalan sa Ginoo, mo'y madaig, mo'y mahimaya. Amen? Now in 1 Timothy chapter 6 verse number 10, for the love of money is the root of all evil, while some coveted after they have erred from the faith and for themselves through with many sorrow. Si Abraham haigsoon ko sa Ginoo, wala siya giyang higugma ang Diyos labaw sa kwarta. Di niya gusto nga maulawan ang ngalan sa Diyos siyang kinabuhi. Dili sa gusto siyang pagkadato, dili ang ngalan sa Diyos ang mapasinunggan. Una-una ito, pwede man ito kuhao ni Abraham. Daugoto niya. Diba? Pero, he's not righteous. Murabag gikawat. O niya, nasakpan ang kawatan niya mo. Nakuha niya mong kwarta niya. Dapat iuli niya mo sa tagiya. Ay, son, kung sige no, dapat ang Kristuhanon ingon ana ta. Right judgment. Dita gusto nga sa atong pagkakwartahan, maulawa na nga lang sa Ginoo. Og tungod silang pagigugma sa kwarta, labaw sa Diyos, mingbiya sila sa Diyos, nahulog sila sa grabe nga mga problema. Napriso sila, nagubaang ilang maayong testimonyo, nagatubang sila problema nga grabe kayo, ang mga Kristuhanon na igugma sa kwarta, labaw sa Diyos, maoy mga Kristuhanon nga makaluluoy. Kaya ang kaalam sa Diyos, dili musulod nila. Gikor sila sa Diyos, kaya wala nila unaha ang Diyos. Wala nila ang pingi, ang ngalan sa Diyos sa ilang kinabuhi. Christian, kung makakwarta na lang ang ganing ta, pero naguba ang atong testimonyo, wai pagdi na lang, unaho na to ang Diyos. Apan gusto sa Diyos nga atong usbon ang atong kasing-kasing, ato siyang higugmaon, labaw sa tanan, atong ibutang ang Diyos sa sentro sa atong kasing-kasing. Dili ang kwarta mo ay atong sintro ug tumong sa atong ginabuhi. Ato nang mahimo pinaagi pagduol sa Dios diya sa pag-abo, Lord help my heart, bless me O God, change my heart Lord. And then number 3, don't prioritize worldly riches but seek ye first the kingdom of God. Dunay mga Kristohanon ilang ibaylo ang ilang pagsimba sa trabaho, sa kwarta, right? Sa negosyo. Maigsoon ko sa Ginoo, dili na kabubuton sa Dios. If you want that God will bless your businesses, ipakita sa Ginoo nga imo siyang gihimong sentro sa imong kinabuhi. Nagdala nagtunglo sa kinabuhi. The more nga wala kay kwarta ang adlaw nga Domingo, adlaw sa pagsimba. Bisan wala ka diri sa church building sa simbahan, nagsimba ka every Sunday. But the problem is kinsa imong gisimba? Kung duha ka sa imong trabaho, that's your God, it's your work. Kung doon na ka sa imong negosyo, ang imong gisimba, anang Dominguha, maong imong negosyo. Right? Na pastor, wala akong magsimba. Anay. Ang Domingo, adlaw sa pagsimba. Now, kung unsa, aha ka, kung doon ka sa beach, nagbasketball ka, maong na imong gisimba, maong na imong Diyos-Diyos ni anang Dominguha. Now, Christian, are you sure na inyong mabless sa inyong kinabuhi? Igunaan na ang atong gihimo? No. Magpalayo taniana atong sundo ng Diyos kan Diyos mo itagiya sa kwarta and God is going to bless us. In Matthew 6:33, but seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Sa atong ibaylo ang atong maayong testimonyo tungod sa kwarta, dili malipa ang Diyos niana. Mo hinungdan I'm against investment and pyramiding scheme para nako sugal na. Dili ko gusto nga dunay mapandol nako kay nanugal ko. Unsa kaha ang inyong pastor inyong makitaan dito sa ilalom sa kasagingan, dunay bato nga dako dito, naghantak mi. Hari-hari, yung pastor na nugal man, di ba may stumble mo? Just like that. Pastor, unsa day ng pyramiding scheme?
kanagong unya usahay mutaya mo? Ha, mamuhatag interes nga dako. Nganong sugal man na pastor? Kay dunay makadaog no na siya napildi. Kay ang imong ginansya gikan na sa mga tao nga napildi. That's not business. That distribution of money. Imo sad nga gitabangan ang mga tao mangingilad. Makaingon sad ang mga tao nga wala tay kaalam kay dali ta mailad. Uba si nailad sad ta sa atong pagtuisa. Mo man sila mga baptiso. Mangingilad man na. So wa man sila kaalam, sig nailad jan na sila silang Bible. The devil, he wants to, you know, good to sa yawa nga maguba ang atong testimonyo. Ang una-una sa demonyo, maningkamot sila nga dita, i-bless niya sa Ginoo. Kay kung sakto lang atong kasing-kasing sa mga material nga butang, there is no reason nga dili tayo i-bless sa Diyos. God, He always promised us to bless us with money. And He will give also a wisdom to every believers nga nahigugma sa Diyos, labaw sa tanan. Imusad nga masabtan na ang Diyos dili siya maulawan siya sa atong kinabuhi. In Proverbs chapter 4 verse 14, enter not into the path of the wicked and go not into the way of evil men. Proverbs chapter 10 verse 2, treasure of the wickedness profit nothing but the righteous deliver it from death. Now I'm against treasure hunting kay dili ko gusto nga mapandol ang mga tao nako. Ingon sila, kung mamulawan ka, kung makakita daw ka, mabulahan. Pero di ka kakita, maulawan. Para na ako, no? I don't believe, nga daghan pag mga goal, nga gipang butang, gipang tago, ngusahay, magtanaw ta nga, hapit na mga, mabot og mga 20 meters, kahabog na kayo. Tiko mo to ang hapon, magsigi gubat, magsigi silag kalot. Na kung matanaw ang mga tao na to, siya nabuang naman ni sila. Nagsigi naman ay kalot. Doon ang tadinhi nga naluoy ko sa kapastor and then ingo ko ni Pastor Maneng, let's support them. Unya mo siya nalabyan dito sa Bukidno, ingo ko atong kanaugan, kaya mong kipangita ang pastor, kaya akong i-encourage akong kaubang mga pastor. Ingo siya, yeah, mo support me yan, yeah. Kay ko sige nag-ani sa atong conference, let's support them, let's help them. Ato na mo, nakitaan ako sa atubangan sin simbahan, habog kayong ikalot. Tantanaw na ko, ako'y nakuyawan, wara ba tabuni? Nausa may kasulti sa mga tao. Kung makita ko niyo, bisag asa ko masigkalot, kamo magsige mong kalot, tala kalot siya, nabuang naman sila. Where's our wisdom? Namaigsoon ko sa Ginoo, abisan pa siguro, doon ay porsinto nga makakita ko. Well, dili na ko ibaylo ang akong testimonyo. Maayong testimonyo sa kwarta nga wagi klaro nga ako makuha. Doon ay pastor, ingon siya nga akong, sa tawag na, ingon siya nga doon ako'y gold detector, wagi sipiat. Taga magsaysay man siya pag ana niya dituldo sa tubod, ana sa tubod. Pag abot sa tubod, pag ana niya guto ni tudlo na pud sa mukas, adto sa mukas. Pag ana na pud niya siya gold detector ni tudlo na pud sa usamis, ni adto sa usamis, sa kaisag bards. Pag abot niya sa usamis, pag ana niya ni tudlo sa quality, kailan mo anang quality kana daghang baliga gold. Pag ana niya ni tudlo sa quality, pag talaw niya tinuod yun, yung kwan, ang yung gold detector, daghang yung gold sa quality. Muadto na siya, naa may security, ganang siya at gan. Uli siya, wala siya kakuha. Naa maigsoon ko sa Ginoo. Kung ang Diyos mo bless na to with money, you need to work hard and be honest. Now, ikaupat katapusan, don't be proud in riches, but remember always that without God, we are nothing. When riches start flowing in your life, start, stay humble. Wherefore God said, God resisted the proud, He giveth grace unto the humble. Dita, may isoon ko sa Ginoo, dapat kita mga Kristohanon, di sa pag-i-bless na ta sa Ginoo, magpaninubsanon ta.
Kung sa una wa pa kay kwarta, dunay mo kasaba nimo, okay lang. Karon daghan ka kwarta, kung kasabaan ka, okay lang gihapon. Nothing change. Pagwa na di na makasulti noon. Ang ginikanan kay ako na niya. Dato na ko karon maigson ko sa Ginoo, kaaway sa Dios ang mga hambugero. If you want to more, God will bless you more. Stay humble. Dunay duha ka amigo, yung siya bay manguyab ko, kuyugi ko dayon. Ikaw dai magpalabi-labi sa kong istorya ha, para sikat ko dito ba. Misita na sila insa. Ay na sabot palabuan ba insa. Ingon ang ginikanan, udya pod ang babae ngayon panguyab niya. Interview siya siya. Apo nagtrabaho imong papa dong, ingon siya. Aw, police ragod akong papa, ma'am kanang patrolman ingon siya. Ay, Kirnil. Imong pa yang amigo ba? Kirnil biya na, ma'am. Ah, Kirnil. Isa, imong mama siya, isa, maestra ragod ako mama, ma'am siya. Dili biya ma'am, superintendent mo na yung superintendent mo na yung mama. Niubo mo siya, siya. Unsa man ka giubo siya, o lagi ma'am giubo, imong pa yang amigo. Palabuan ko din siya, TV to na ma'am, TV. Magpahambog ta, maulawan na kita sa katapusan. Diba? Nga naman ay daghan na kagwarta, di na ka pwede tawagon? Yeah. Bay, alay ba? Tawag-tawag ko, wakilan ako? Ah. Kinsa man ay ka? Mga eksyon ko sa Ginoo, stay humble. Our right attitude toward riches is to be rich toward God. Ingon ang Ginoo, dili ako nagsultihan, Bible, buang ka kung imong giunahuna, kwarta ragyod. Nga naman, we will not stay here more than 120 years. Ako na ganyan ng 80? Then what? We live in eternity forever and ever with the Lord. Now if you come to God empty-handed, yung kagsayang, I have a lot of opportunity na makatabang ko sa bulotong sa Ginoo. I have more on that privilege in heaven, but I lose that privilege because I don't understand what is life. Life is not consist of material things only, but the most important, you have money and you have a heart to serve God. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you so much, O God. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo. Ako nag-pray, O God, ikaw mag-bless sa imong makatauhan karon and bless this invitation. In Jesus' name I pray. Now, Christian, remain standing and bow your head and close your eyes. Then I will not close this invitation. First of all, maybe you are not saved. Wa pa ka kasiguro kung mamatay ka ang imong kalagpadong sa langit. Ika pastor, gusto ko nga makasiguro ko nga mamatay ko ang akong kalagpadong sa langit. While the piano will play very softly, the waton ako si Jesus Christ nga akong maluluwas. The Bible says, but God commanded His love toward us that while we were yet sinners, Christ died for us. Jesus died on the cross. Gusto niya bayaran ang imong tanan nga makasalanan. Yung emosyon sa liga, naroon ka madala sa langit. Yung kapastor, gusto na ko dawaton si Jesus Christ nga akong maluluwas. Raise your right hand. Kung imong gusto dawaton si Jesus Christ, very quick. Iwan na dawaton si Jesus Christ. Now, Christian, God is looking for somebody who love God, first of all, not money. And He will bless you with money. Yung Lord, please, change my heart, Lord. Bless my heart always. Lord, I want to be a channel of blessing. Lord, gusto ko magamit ko. Gusto ko mo enjoy sa akong bahandi nining kalibutana. But Lord, I need you to help me. Even myself, I cannot guarantee without the grace of God. Maybe some of you are willing to give your life. Mahimo mong panalangin sa uban na magamit mo diya sa buloton sa ginagina. Ngayon ka sa Ginoo, Lord, I'm willing na mahimo kong channel of blessing. Lord, bless me. Will you come, kneel down to the altar? Now, Christian, if you want that God will use you, give your life to God and He never use you if you don't give your life to God. And the Lord, please help me. Lord, bless my heart. Lord, bless my business. Lord, bless my life. Bless my work. Lord, I need material things. I need money because I want you, Lord, to make me a channel of blessing. Maybe God is waiting you to pray like that. Lord, bless me.
because I want to be a blessing to others. Lord, increase my riches because I want you na ikaw mo'y madayig sa akong kinabuhi. Our Heavenly Father, we thank you so much. Salamat Ginoo sa inyong mga tao and they came forward, they prayed. Lord, help them. Tabangi sila Ginoo nga we always love you. Ang among higugmaon Ginoo, ikaw God, dili ang kwarta. Lord, we know money is a tool, so Lord, but you are the ikaw mitag-iya sa mga material nga butang. Help your people to understand, Lord. Thank you for them that they're giving their lives so that you will continue to bless them. Tanan akong gipangayo, in Jesus' name I pray. Amen.